San Olivero Plonkit. Sa Hulyo 1, 1681, si Obispo Olivero gibitay. Una sa bitaya, gipasulti una siya. Siyang pakigpulong, gipamatod niya sa makausa, ang yang bala ang pagtuo sa tinuhang Katoliko. Si Obispo Olivero, mao ang katapusang Katoliko nga pari sa Irlandia, nga nagpakamatay tungod sa paglaban, pagpanalipod sa tinuhang Katoliko. Siya usab ang una sa mga pari ng Irish nga martir, o una sa tanan nga Irish gikanonisar sa simbahan. Siya ang labing mainiton nga magbalantay sa panon nga Kristohanon sa Irlandia. Ang iyang pagkamagbalantay matinud-anon og dili malalis. Ang simbahan sa Irlandia gilutos pag-ayo sa mga kaaway sa siglo na 17. Ang nagsunod-sunod nga mga hari sa Inglaterra Protestante, gilutos nila ang simbahang Katoliko aron ang pagpapas niini sa mapa sa tibok Inglaterra, Irlandia o Escolandia. Sa pagkamatay na sa obispo sa Armago, si Olivero gitudlo nga may mupuli sa namatayng obispo. Unya mibiya gilayan siya sa Roma og mipanaw siya paingon sa Irlandia. Og sa Desyembre 1, 1669, siya gikonsagrahan nga obispo. Ang una nga duha ka tuig niya sa Irlandia malinaw, kay ang suliran politikanhon og relihiyosohanon medyo milurang na. Gani ang gobernador og si Obispo Olivero, may relasyon sila nga mahigalanon tali kanilang duha. Mainiton og makugihon kaayo si Obispo Olivero sa iyang mga kakuhan. Dasig siya kaayo sa gimbuhaton sa simbahan, sulod lamang gani sa 6 ka bulan, linibo na kakatawhang Kristohanon ang iyang nakumpirmahan. Nalibot usab niya ang naglain-laing diocese sa nasod. Gilig-on niya ang iyang relasyon ngadto sa makaparian, din kaniadto bugnaw og komplekto tungod sulay tino nga leader. Iyang gihingusgan ang kalambuan sa kaparian sulod sa iyang archdiocese. Duha ka sinodo ang iyang gipatawag aron atimanon ang kahimtang og panginabuhi sa kaparian og pagpalambo sang gimbaton episkopalyahanon. Sa wala pa mamugna ang kalihukang ekumenihanon, si Obispo Olivero dugay nang nagdamgo og naglaraw niini. Gani yan ang kinigihulagwayng daan sa iyang kinabuhi tali sa mga kamestrohanan sa laing sikta. Busa sud siya sa mga protestante, dili sila maghinilabtanay sa isig ka pagtulunan sa isig ka simbahan. Hubos siyang paningkamot ang kaparehang Jesuita, nagpatindog og mga tulunghaan sa mga kadayosisahanan sulod sa iyang jurisdiction, og ang mga kabataan ng mga protestante gitugutan sa pagtuon tupad sa mga Katoliko. Ang dako nga paglambo sa pastoralisanhong kakuhan sa simbahan, nakamatikod ang hari. Ug unya miabot ang usa ka dekreto sa hari din ang tanan nga kaparian o kaobispuhan sulod sa tibok kanasuran sa Britanya palagputon sa gawas. Dili buot si Obispo Olivero mobiya sa iyang panon, busa nagtago-tago siya kauban sa laing obispo og nag-antos sila sa labihang kalisod, isip gihingita, pugitibo, dakpunon. Apan bisan pa ni ana, didto siyang taguanan, nagpadala gihapon siya og mga sulat pastoral ngadto sa mga panon, paglipay, pagdasig kanila. Human mokalma ang mapait nga bagyo sa panglutos batok sa simbahan, si Obispo Olivero mibalik siyang archdiocese. Malinaw na usab ang panahon. Hinuon doon nila ing bagyo sa sulod nga iyang atubangon. Kinibatok sa laing obispo mahitungod sa isyo pagpangulo sa archdiocese. Kaya ang obispo sa Dublin midumili pag-ila sa archdiocese sa Armago, din si Obispo Olivero ang pangulo nini. Kanadto giilaman kini, apan karon wala na ilha sa Dublin. Dili nato malalis ang duha ka obispo ang katuyuan mao ang pagpalambo sa simbahan. Apan ang tawhanong interest mo'y nagpatugbabaw ni adtong panahona. Ang panagbangi nining duha ka obispo
natapos lamang sa diha nga si Obispo Talbot himatyon sulod sa bilangguan. Si Obispo Olivero miduaw kaniya siyang silda sa tinguha pagpakig-uli sa niuna. Apan labaw sa tanan, mao ang paghatag sa katapusang sakramento sa himlatyon nga obispo. Nagtulin ang panahon. Unya sa tuig 1678, dunay dautan nga hohungihong nga mikuyanap ingon og daob nga kuno ang mga Katoliko nagkasabot sa pagbuntog sa protestanting gahom og patyon ang hari sa Inglaterra. Pinaagi ni usa ka intriga nga hohungihong miulbo ang laing pangluto sa hari batok sa simbahan. Mga kaparian ug mga leader sa simbahan gipangdakop, gibalhog sa bilangguan. 5 ka pari nga Hiswita nagdumala sa tulunghaang Katoliko, gihurot og sikop sa kagamhanang protestante. Si Obispo Olivero naduhig niini. Ang yang eklesiastikanhong kaakuhan dili gid niya kapugngan nga may lambigid siya sa mga isyu bisan man ang palakat pasangil niini dili tinuod. Og sa tuig 1679 gipasikop siya ubos sa mando sa gobernador. Gidala siya sa Dundalco aron maatubang sa hukmanan. Mga mini nga ebidensya gitamparos bato kaniya apan wala kini makaunsa kaniya. Unya gidala siya ngadto sa Inglaterra, gitanggong siya sa atob. Pait kayo ang iyang kahimtang. Ang mga kiha bato kang Obispo Olivero ulay gibugaton, mga hinimo-himo lamang. Apan lagi kay dako man siyang tao sa simbahan, kaaway siya sa hari. Og sa Hunyo 8, 1681, gibista sa makusa ang iyang kaso. Nining higayuna, siya gihukman nga sad-an. Mao kini ang lakbit-hubit sa mong sentensya. Ang nagpahipi nimo nga pagbudhi sa nasod, Obispo Olivero, mao ang imong pagtanom sa usa ka mini nga tinuhan. Din walay bisan gamay nga maayo. Hinuon, dulumtanan sa Dios. Kay nagtudlo ikaw sa pagpadaplin sa kasuguan sa Dios. O nagpasalo ikaw sa sala sa nakalapas niini. Ang kamatay ni Obispo Olivero, gipangandaman niya kini og maayo. Sa buntag sa adlaw siya patyon, gitugutan una siya pagmisa sulod sa iyang silda. Sa pag-abot niya sa Tiburno, ang dapit adto siya patya, yang gibasa ang iyang katapusang pulong, yang gipamatuod nga sa walay kalibutan sa mga kiha pasangil bato kaniya, yang gipasaylo ang iyang mga kihanti, ang berdugo nga may mupatay kaniya, ang mga pulong nga gipamulong ni Kristo didto sa krus, mausab ang gipamulong ni Obispo Olivero, sa dayon gihunusan siya sa kinabuhi, og siya nagkanayon. Sa imong makamot, O Dios, akong ihalad ang akong kalag. Dayon niyang tugyan sa iyang kagalingon ngadto sa kamot sa berdugo. Sa tuig 1918, gipasidunggan sa simbahan si Obispo Olivero. 2 ka tuig ang bilabay, gitakda siya nga santos sa simbahang Katoliko. Ang fiesta ni San Olivero Plunket gisaulog sa Irlandia, Australia o sa New Zealand. Tungod sa daghang kaayong mga balatian, pinagi sa panghilaba ngadto sa maong balaan sa Dios. Gani 560,000 ka mga debutante kang San Olivero Plunket nga mitamla sa ilang ngalan aron ilusad ang kampanya nga si Obispo Olivero kanonisahon sa Santo Papa sa Roma. Og sa Oktubre 12, 1975, gikanonisar si Obispo Olivero ni Papa Paulo VI. Isip usa ka santos, martir sa simbahan. Ang usa ka himayaong kamatayon mao ang pagpakamatay alang og tungod ni Kristo. Mao kini ang mensahe sa kinabuhi ni Obispo Olivero Plunket sa atong panahon karon.